wala mo na. Isa jo kay nung paras no alas 10 kay di ko pa disturbo. Kaya ka nakainom ka. Di pa mo ko katugan. Magparas ko pero di ko mamaon na ha. Kalaga nagtaloy sa tinuoy na bahala. Lagan ko sindang. Hello guys. Hello. Guys, nami bisitang gamayng bata. Kinsay nga nato doy? Singan mo. Singan. Kinsay? Kusga. Isikil. Isikil. Pila edad ni Isikil? One. Kuhaan ka mo at kuha ipakuha. Pila din mo Pila be. edad ni mo? One. One. Wow, kamao lagi siya no? Kinsay nga sa imong mama? Root. Root. Ha? Root. Rose? Papa? Papa ni mo, papa. Ha? Tuni. Tune. Uy, makalingaw lagi ng bata, guys. Gikan ba sila sa ubay? Wala ila. Ha? Kanlusong? Ay, ginoo ko. Pila na isa? Duha kong tugiingon siya ang mama. Maduha pa. Usa pa dyan. December. Lang, murang na ita. Mauno, makalingaw dyan yung bata. Bawal naman ng bata sa kuha. Hello guys. Mga tumis ka na isang guys. Kaming duha si Rosil. Kay maghinlo mi dito guys. Uma naman may pamahaw. Namahaw na ba kaday? Human ato panghinlo or sa mga buhaton dito guys, balik na pud mi diri sa amo ang panimalay. So guys, tana. Nagpasalamat ko guys ni Ma'am Bilin kay iya kong gipalitan og bagong host. Dako gyud ni katabang sa ako ang trabaho guys kay labi na ning ako ang ngipon. Under bitan ang ngipon guys kanang lagos. Kay namo ko sakit sa ngipon. Mo na mo andar guys labi na og kanang mahago ko pagpangalsa ng mga kaang o gana laging alsa-alsa ng mga balde. Tingali naloy si Ma'am Bilin na ho gipalitan ko niya og hose. Naglibog pud akong ulo guys kung unsay angay buhaton. Kaniingon ang uban kung maghus kuno dili kuno diguon ang mga dahon, mga kuan kay mga sana na ako na ipikto dya ang mayo kuno kanara kunong punuan. Ambot og unsay tinud ani guys, comment laman mo na ho kay aron malinaw-linawa jud ako ang utok ani. Kay ako pagbuton guys, ligi na ako ubuan ng mga dahon kay aron dili bitaw matatsado unja makuanan og mga sana ang gusto gyud na kanang are jukos punuan karon di matandog ang mga dahon. Kaya ako man ang nakita guys, ako mga tanom nga bagong bilya, akong pasirit-sirita ng mga dahon bitaw, mga hunhun man, mga dag. Mo nang din ako magbubuog kanang mga dahon guys, ara na jud ko sentro sa punuan. Mo na nga kinsa to makatambog makaingon naho. Comment lamang kung asa angay buhaton kung mangmubo ta og hose. Kay labi na og kana bitang di ta kamatngon og init dayon ang hose unja mudutso lang tagpasirit anang mga dahon di mangluy-luy jud. Mo na nga for safety ana ra jud kas punuan. O di ba? Safety kayo kung ato ang punuan ray bubuan. Kaya aron di po pa tatan og mga bakterya ang punuan kay magbasa na bitaw pag ayon ng dahon. Ana magsugod ang mga bakterya ana mga piyot. Pila ra may sugilanon guys, nanguli na kami sa amo ang panimalay o dinhi.
Namalit mi og sudan guys kay aron dili nami maga digamo kay kapoy na mangitag sudan. Ha? Palit mig pansit, palit mig paklay, palit mig nangka, kumbang nangka. Kay mo among isudan. Nya pagkataod na po ni hatod na mo og kanang laing sudan na. Nanatag sa mong silingan guys. Sila si Alan Nangkel og si Josephine Nangkel, yang asawa. Yang gihatag na mo guys. Kamera ba ni siya muluto? Salamat sa naghatag ha sa kuan, sudan. Sudan paniod to. Daghan na sudan guys. Sana all daghan jud manghatag no. Sige guys, bye-bye.